Iya nga. Sir, sino pwede ko pa kat ko na nagyagad kumira sir mo. Amo na pero may rason yung kumadakpan, why labot. Pero are kamo di sa area. Grabe. So mga kabyan ano, makover ta subong sa matabo nga bypass operation dire sa siyudad sa Nakalota. So dire dapat dito sila ni Sarge man. Sorry. Oh, Sarge. Into da. Sorry. Okay, sunod dire. Okay. Sorry ta mga kabyan ano. So samtang no sila. So waling matabot ni gali may matabot diri sa bunga bypass operation sila ni Serge ang gubat maano. So kita ma-cover karon kung makita-an tani kung paano nila ma-transact ning bypass operation. So sige standby lang tanay samtang meeting pa man sila. So sige. Sorry. Sarge, ito da. Si Direk gali Sarge mong gubat. Okay. Bali ako gali karon ma-cover sa inyong sang ikandak nyo nga bypass operation eh. So bali do tayo lang ang informasyon guro Sarge ano mustada sang inyo operation karon eh. Bali sa subong sir lahat ng sa amon nga asset. Dili ko na hiwat ang ilang mga illegal mga ginahimo. Oo. So bali ang asset na siya na ang matagkaroon sang pero diri gid man nga lokasyon kuno ang ila tabuay. Diri ang ilang nga tabuay. So bali ulat na lang nato ng ato namon ang asset para makasugod na kami sang pagano sila. So bali ano ini sir ng Sarge ng kwan dako ni nga sindikato ang yan eh. Oo, dako ni nga sindikato dapat na sila tapnaon. Ni man bali ready na mo tanan Sarge. Ready na ulat na nato sa ato nga asset. So mapadayon na da sir. So araw mo to mga kabyanan no. So bali ang matabo ni sila ni Sarge ginahulat na lang nila kay diri gid niya matabuay pero ang asset na mong matag sang ano kung di nga exact niya nga location ang ila tabuay ni. Sarge ano pasada karon mag ano man mag ano ni kasi bla magtiniruhay or na no palikod lang eh. Oo, dira lang mo sa likod. Alerto lang ta nang di na ta mga kumpiyansa kay pako ni sila dan nga mga sindikato. Sige Sarge ari mga kabyanan no. Samtang kaulat sila. So ari lang ta diyan eh. So ari nga porsyon nila ligwin nga lugar mga kabyanan no. So, sige standby lang tanay. Cards, ano sa cards? Ato na mga kabyanan. So nagabot ng ilang informant. So hindi tanay magano to kay classified ng ilang impormasyon eh. So ito. So Sarge bali mo to sang inyo nga ano na. Oo, amo na to amo na asset bali kumpirmado nga diri sila matabuay. Bali kay pati kayo nun tanan nga itong bypass. So sige sir, bali maantabay lang sa inyo kung ano pasada niya. So Oo. sige. So ito si Sarge. Si Sarge ang kabiyanan no. Yung tanggaulat sa. So katuan to siya. Sarge. So ano pastada? Bali ari na kumpirmado na sir. Bali pag-transaksyonan na namin aton nga asset para Diin sila Sarge. ari na sila. Ari sila. Ato. Wait lang. Hari mga kautas. Hari mga kabiyanan no. Positive. Ato. Dili mata po. Ato mga persona. 3.
Tatlo, Sarge? Tatlo na sila? May harap na isa. May apat na sila. So, apat ni. So, maning sila na yung matransaksyon sa inyo, ano? Sila na mga... Di ba? Wais liya ka nakalata ba? Dos, no? Na, ito mga... Talakpon pa sila. Okay. Bali. Oh, ito, Sarge. Harap na sila. Nagsulod na siya. Ano naman maniyasi? Bali karon, ano pastada? Pag sinyas na karoon sa isa naman ka sa tanah kakakapdan ano. Masulod na kita dayon. Sige. Para matakpan na mga illegal nilang ginagawa. So ito mga kabiyan, ano? So mga according kay Sarge, sinyas sa karon ng isa lang grupo. Araw na. Araw isa. Kamunin ng may. So lapis-lapis ka. So malaw na. Araw na. So positive kid. Araw kid. Ito na. Gintan sa kanila. Ito. Bukad na. Ito nagkakasa sa mga nga. Diyan na. Ito. Uy! Ipugan! Ito. Meron tumbo sa pa. Meron tumbo. Pan. Ito. Wala. Nakalagyo? Nakalagyo isa. Uy! Takpan. Takpan ni. Takpan! May na magiho. Diyan. Hari isa. Ipuga. Oh, dah. Takpan. Abiyan ano? Abi. May magiho. Oh, may magiho ha. May magiho di tron balat. Hari mga kabiyanan. Sorry isa siya. Hari isa. Oh, dala sa taon dala de. Dala isa. Grabe. Hoy, sa palagyo mga ako. Wala sa palagyo. Danan magiho sa. Danan. Apa. Wala may magiho sa ano ha. Sorry naman mga kabiyanan. So, dakpan gining mga suspetsado. So, bali, may nakalagyo ng isa. So, siguro samtang nga no, diri naglagyo ng isa mga kabiyanan no. Diri naglumpat mga kabiyanan no. Grabe ka dasig. Gilumpat silang ining pangpang. So, ngaring iyang agi diri. So, wala na lang gin padayon nga paglagas no. Kay base kung ano pa matabo. Pero dakpan gining tatlo. So to mga kabiyanan no. So, apat na kasuspitsado ang nadakpan. Apat, abali tatlo. For correction lang no, tatlo. Ang isa is nakalagyo naglumpat sa diri nga porsyon niya pangpang. So diri suba ni diri mga kabiyanan mo. So mati ta. Ara na mga ebidensya nyo. Gano'n ka sa ano sir? Uy man. Ara na ebidensya nyo. Nabasa. Dito na lang explicar na. Dito na lang na ano, kuha ka sa abogado, imo kung di ka mag ano de. Ma-cooperate sa mon. So to. Arena di nga to. Bali, sir, PD ko yaka pangayo sa imong testamento, sir. Sa imong ano. Oh, so hindi sa mga kabiyanan no. Haring isa ya, mugi di siya ni ang nag-dive dito sa may ano no. Bali sir, dito iga man po ko tayo sa may ano ya. Dira sa may labawan no. Grabe. May kayo dakpan mo pa sa? Para si maglagan may lang kayo natakpan man Hindi po kagabi no. Grabe. Sir, sino PD ko pangayo sa testamento, sir? Sino ang kalan? Hindi na ako guro interview Sige, hindi sa mag-interview mga biyanan no. So sige, respeto ko ang tangil lang ano. Ate, arena ang inatanaw ng item. So, napasada sa mga naka-recover nyo nga kontrabando ni. Arena. Ate, positive gid. So, by the way, Sarge, ano mambal mo sa aking kandak nyo nga bypass operation sa bong Sarge, kay dako-dako giningin nyo nga na-recover nga kontrabando ni. Oo. Bali successful gini nga ton nga min patigayon nga bypass sa ila. Amo na perme, wa ay labot. Oy, Wa ito. ay labot are ka di sa. Ay, ilang. Magalalis. Ito na yung labot sir na kadtol sa ano giagad kumira sir mo. Amo na perme rason nyo kung madakpan, wa ay labot. Pero are ka mo di sa area. Bawara sa. So, Oo. bali, Itanawon tanan niya mo na ning nakuha sa ilang mga item.
So sige. So mga kabyan ano to. So mabatian tong isa kapag wala pa nga wala siya labot ko no. Pero wala sa may mo kay ti pero na. sa kontrabando nga nadakot. So bali mas ari buka ilang taon ta ang dako ni nga ano ni legal nga items nga nakuha gid do. So ari mga ugtas sikyaron ta. So bali Sarge pwede na rin naton man sikyar ang ilang nga mga ano ni. So bali Sir, play video edit sir para may ebidensya ta sir. oh bali dra gin pa ano. Oh ari ka Gid nga mga ano. Be. Ano kadak. Amo na yung balyo nga wala ka mong labot. So ay ano? Ano na Positive sa by basket ya, by basket. may bas ka mo. Ay. Positive ka mo nga may bas ka mo. Tabuka doon tanan. So bali ang ila niya nagbakal gini sila siya transaction bus gini. May electric bus ka mo, mambal ka mo nga negative ka mo. May electric bus ka mo. Oh, ari pang isa, So, ari pang hindi isa. gidyak pamutig. Oh, Ang isa oh. may series bus pa. Oh. Rigid. Muni mga positive ni nga mga nakuha sila. Mga kabyan no. So ari gid actual gid ato nasaksihan ang by bus nga gini mo. Ano nga bus ang inyo nga kontrabando. So ari. So klaro gid kayo mga kabyana no, ang by bus nga nagluntad diri no sa siyudad sang Nakaluta. Gago. So ari, pag-aring mga suspitsado kag ang na-recover nga illegal nga kontrabando sila. So okay, dako ning achievement nga by bus operation. Ari, makita niyo naman. So 2 4 6 walo ka bus ni. So ato. So by bus operation succeed. Succeed. Achievement. Okay. Oh, mayo.